Ako si Ramil, ginaingon. Dili ang Ginoo may musilot kanimo kun dili ang imurang mga sa. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo may kalimtan. Ma, doon ako. Amping sa dan, Ramil, ha? Yes, Mader. Likay anang mga barkada ni mo nga way hinungdan. Ako lagi, ma. School nang imong anak, Mader, ha? Oh, Bermel! Mahal kanya ka na. Kung saan yan nakaayo nga ni anak ko, ha? Kating Ano man? classes na karon. Kating classes na ha. Kating classes? Oh! Uy. Ako may bawas tanan ba? Ako'y gasto. Okay, asa nam sa data, ha? By Romy? Ah! Kana! Bermel! Kamao na gid ka. Ayaw na. Kana gyud. Hala, ito saba, uy. Inside ang patukar. Ang imong anak, mother ay. Umanagag paglimpyo sa bahay ba yun? Oo, manataw, mother. Galing, mother. Oo. Pangutan na si Ramil, ha, kung may ente na ba na siya? Patay pa o siya, buti mong ipasagot, ha? Ganino ba? So, panabot si Ramil. Nandito ko siyang kwarto. Oh, mother. Nagagamit nga pang adik-adik ng imong anak, ay. Unsa? Taka lang sulti ng bayuta na. Ayaw lang kasuko, tubag ka lang ko. Nag-adik-adik na ka? Wa! Bayot! Ngano dong? Sa nga no dong, ha? Ay, lagi. ay, nganong gijumbag ko ni mo, ay. Jumbag niya tayo. Aray. Ha? Gijumbag ti ka kay sipsik kang bayuta ka sa kong mama. Anong gintrigahan man ko nimo ha sa kong mama nga nagadik-adik ko ha? Aray. Wabang ko mangintriga dong. What? Nakakita mong gugug, daga mga foil sa imong kwarto. Ihas ka? Ha? Full gani para putos na fried chicken nga lutoon ni mama? Aray. Asa ka fried chicken? Aray. Sa! Hi, Trixie. Kuya ko ni Ubi. Asa man ka? May mo ba, Ramil? Ay ko na pagsigi og sunod-sunod na ako, be. Nasuko ka na ako, Trix. Oo. Nanguyab ka na ako. Unya, sige kag pabadlong si mong mama. Unsay? Sugton ta ka. Basta, muundang na kag adik-adik. Ma, ila-ila mo si Trixie, ma. Kunin siyang uyab. Dayon sa apo, Inday. Love na ko si Trixie, Mater, ha? O pasalamat kaniya nga tungod niya, naundang ko sa kong pagkaadik-adik. Bay kay ni patuo ka niya, anak. Nako, bagi palapos lang ni Muspikas dunggad ang akong paghangyo ni mo. Kung wa pa siya muundang dang, di man mi magkauyab, kay di man yun ako siya sugton. Wow! Babae rin gini kapausap ni mo ba? O bay, Romy, laylos ako sa atong mga barkada, ha? Sige, okay na mi. Pero, karon kuyog na ba? Ha? Kuyog ta? Last ni natong banding, uy. Samtang wa pa ka magminyo ni Trixie. Oh, Ramil? Hubog ka? Sabog ko, Mater. Isubot kag Trixie, ha? Nga wa ka buundang sa imong bisyo. Ayaw, Mater. Buhi ko ayaw ko gaksa na unsa ka ba? Mama, last na lang ni ma. Last na. Ha? Last. Last, Last na pang goodbye niya sa mga barkada ko. Sa ayaw sulti si Trixie, Mater, ha? Kay pakasla na biyan ako siya. Please, Mater, ha? Wow, Trex! Paha? Sa kasal niyo may Ramil, Trex? Next year na kaloy, og imbitado ka na mo, ha? Oh, sige, sugdutin ka na. Oy, oy. Ganda. Oh, ni, ha? Bye, Kaya Mel! nga nagsigi na lagreg. Hilom dia. Oh. Mo rin sige na lagreg ng imong cellphone, ha?
Kaya nagigatubang kaning lalaki, ha? Uy, saan man din naaanak, Ram? Nag-istorya raman ni. Ako siyang giimbitar po sa atong kasal. Way kasal nga may tabo! Oh, Wa, Trixie! Ma, gutom na ko. Kaon diha, kay naida kang pagkaon ibabaw sa lamisa. Ma, atua sa ila si Trixie, be. Paniya din, eh. Nagdungan mi kaon. Uy, nahiubos to nimo. Ikay am-am niya. Ramel. Uy, may Ruby! Niyade ka? Siyempre, no? Mag-celebrate si mong kasal, no? Kasal man mo. Oh. Uy. Ako'y gida. Ha? Pangitagigayon nga makasibat ka. Aron ma-enjoy ka sa unang gabi sa imong kaminyoon. Rex, tawag na ta na. Ha? Tawag na ta, dali. Nakita naman ni Romy. Nanod sa kwarto. Nagunsa mo dito? May gikuha ra siya. Nanguha mong charger. Charger? Sure ka? Oo, lagi. Sure, lagi ko. Tana ba? Kaya ako na ning i-charge ning ako kasi mo. Bastos. Uy, asawa na tika. Dali na. Dali, dali. Aray! Ramil, buhay ko. Gisakitan ko sa imong paggunit. Kaning adto na ko nang manakog panglimpyo og na mauli na pod ang inyong mga bisita. Bayot. Bayot, nag-away sila si Trixie o si Ramil. Nakita ko magud silang nanakastaas unya iyang gipugos pagpasakas Trixie. Ay sus, mater. Nagbagong siguro ang kang Ramel. Ramil! Kailangan na ni mo lihat. Ay, Hinahinayan ko reklamo na ko. Ay, bad trip ka na. Ramil, gisakitan ko. Ayaw, reklamo. Natulog kay Virgin, maga. Ramil, hinaya lang. Ay! Ramil, sa ba? Ayaw, bad trip pa ni Boy. Ay, ligig sa reklamo. Pasagdi ko, ha? Mami! Pasagdi ko sa buwato na ko ni mo. Sexy deh. Sekamuang ay. Nag-tripping og sexy. Lamig kaya akong asawa. Kapo na kaya ang lugan, be. Ang hindi pag-lugan sa asawa. Uy, may ako. Ipadayon ako. Ramil, katok na. Gikapoy pa ko. Ramil, sumang ka. Ano ka matagbaw? Ipalabi ko, gikapoy na ko. Matok na ta. Pasakti ko. Lamig kay kawa ko matagbaw ni mo. Katong maniluan ka, uy. Usap pa ta. Nakuangan ko. Ubo. Ramil, ang sagot ka. Palig ko matagbaw. Usap. Tapos na ba ya? Tapos na lagi. Ay, wala ka hinahinayo na ako. Battery pa rin mo. Subukan kita natin. Labi. Talikod. Kenny. No style. What's the style? Trix! Musta ang ginabuhis mo nyo? Ha? Musta? Nag-unsa mo ka din sa amo. Ano kita, di ka lingkod les kawas. Di ako sa nanay, bisita ako sa kong mga parinte. Biya na. Unsa? Biya na karon dayon kaloy. Kay basig makit-an tang Ramil. Unsa? Grabe ka seloso si Ramil. Ambot, naunsa na na siya. Di gali ko makalakaw kung dili siya makauban. Gaga! Wa. Ano na magkaliya sa gawas? Sige na, gano'n. Sige Tawag na. ni mo. Biya na dayon din eh, please. Hoy! Oh,
Nganong gipalakaw mo din doon imong laki, ha? Ramil. Ikaw ba? Dali kaya. Ramil! Ikaw, Ay! Umiga. Dali. Aray! Dali. Aray lang akong buhok! Aray! Ikaw, Umiga, ha? Ay! Gusto na! Ramil! Gusto Yung na! kabayana ka? Huwag ka matagbaw na ako. Ha? Ha? Mangita pa yung paglaing lami, ha? Ha? Gusto na! Ramil! Ay, Mas Trixie. Nilaya si Trixie Ramil. Masa? Wa na makaagwanta sa imong pagkulatan niya. Bunok kaayo siya nga naghilak nga nagda sa iyang mga bisti. Dili, ma. Di makabuhatan na si Trixie. Wa na siya Ramil. Mianhiyang iyang mga kinikanan kauban ng iyang mga igsuon nga mga lalaki. Oh. Suko kayo sila. Kung dinhi ka pa, hayan madapatan ka gid nila. Dili. Dili ko makadawa din, ma. Dili, ma. Anong ipiyaan mo ko, Trixie, ma? Ma, tabangin ko, ma. Tabangin ko. Tabangin ko nga mubalik si Trixie na ko, ma. Tabangin ko, ma. Mayong pagkatago ni Trixie kay wag ginaw mo siya makita ni Mama. Lagi kaya na ko si Trixie. Mura kong mabuang na gibiyaan ko sa kong asawa. Mga tumakasama ang kaagi ni Ramel, dinhining tulmanon. What's the style? Murag na buang i-style.